Sa unang pagbasa, gihisgutan ang famous kaayo nga away ni David ug ni Goliath. Si David bata pa, si Goliath champion sa gubat. Kung kamo pa'y naa sa side ni David, makig-away mo adtong Goliath? Makigpatay mo sa tao nga champion na kaayos pakigpatay, nga ikaw bunal ray imong da, nga iya espada ug bangkaw, nga imo bunal sa man, sokol ka dili? Lingay mo tupad inam, sokol ka na dili? Ambot og sa gubat ron sa Russia og sa Ukraine, kinsa kay David ana, kinsay Goliath? Pasabot ba, advantage kay gubat sa gubat ron sa Israel og sa Hamas, kinsa ka nilay David, kinsay Goliath? Wa na kay na mauso karon kay imo man gyung bana-banaon kon makasukol ba ka bisan sa atong mga sports, kung ano man gina timbang-timbangon, boxing, unsa dihang mga duwa, bisan sa NBA or bisag unsa, basketball, kinahanglan makapasar gyud ka usa, mo qualify ka. Aris tennis, mo qualify usa ka, una ka makaduwa sa dagkong event. Pero kaning ilang duwa ni David ug ni Goliath, diretso hastagod ang hari nga si Saul. Ingon siya, "Ayaw eh, ayaw pakigatubang ana, di pa magani ka kamao mogunit og espada." Pero si David way giila. Ngano man? Kay ang iyang gisaligan dili ang iyang espada ug bangkaw sama ni Goliath nga nagsalig ani. Ang gisaligan ni David ang iyang Ginoo. Basta mosalig ganitas Ginoo, mga igsuon, way kaaway nga dili nato mabuntog. Sige, lingay mong tupad. Ingna, naa kay kaaway karon? Naa kay kaaway? Kanang wa mulingi, mga palaaway na. Nga naa kay kaaway? Ah, ayaw ka problema. Gamita ang Ginoo. Matod pa ni David, "Ikaw miduol kanako, miatubang kanako, dala ang imong espada ug bangkaw. Ako makig-away ko nimo, dala ang akong Ginoo." Og namatay gyud si Goliath. Mao na sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, unsa to? "Daygon ang Ginoo, ang akong bato, ang akong kalig-on." Kinsa maroy imong gisaligan kung wa kay kwarta? Ang tigpautang o ang Ginoo? Karon daghan kay nangadtog Santo Niño. Doon na jud ka na sila tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Kanang tanan, apil na ta dinhi nga nagmisa karon, apil na ning pari nga nagwali o kanang na nagwali ron diha Santo Niño. Basilika, sikat na kayong atong mga kuan ron, selebrasyon. Doon na jud ka na sila tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Ang Ginoo jud kay ilang bato. Ato jud kang bato ang Ginoo. Unsa may timailhan nga misalig tas Ginoo? Kung unas tanan di na ka mahadlok mamatay. Kana mao jud nay first, ayaw kahadlok sa kamatayon. Ang tinuod nga Goliath sa atong kinabuhi, mga igsoon, dinis kalibutan, mao kanang kahadlok. Mao na si San Antonio Abad, wa siya mahadlok nga namatay og sayo ang iyang ginikanan, 18 anyos pa lang siya. Di ba kasagaran gyud moingon man din ta, "Di sa ko mamatay." Kamo mga ginikanan ba, "Di sa ko mamatay kay di pa stable ang akong anak." Kanang 18 anyos, di pa man na stable. Naa pa gyud siya igsuong babae. Nagkadungan pa gyud kamatay ang iyang ginikanan. Nailo sila ba sa atong istorya. Pero unsa man oy gibuhat ni San Antonio, imbis nga iyang tigumon ang bahandi sa iyang ginikanan, kay dako-dako man to silag bahandi, iya na noong gipanghatag ang tanan ngadtos mga mas pobre pa nila. Ang una gud niyang gihatag, 200 ka ektarya nga yuta nila nga purting nindutag abot, iyang gipanghatag sa ilang mga tenants. Suna nga na, kamo, kamong naay mga yuta dinhi, manghatag ka mo ngadtos mga taong way yuta. Ah, wa man sad mo yuta mo na manghatag mo. Wow. Sus. Ang gahuna-huna nga muhatag kana sa way yuta. Ah, kita din ay perting mahala na tong pamalit aning mga yuta nga atong ihatag padung sa simbahan. Ato gyud ang ihatag kay ato gyud ang paliton para simbahan. Uy, minus na kayo mga tao ay nga muhatag. So nang ganang 20, 200 ka ektarya, imong ibahin-bahin ngadto sa mga nagpuyo. Porte mga itong problemaha aning atong balaod aning CARP. Siging panghatag ni mga asindero kunuhay niya balik ra sad ngadto nila. Maru-maruan ra man gyud nato kay di gina ihatag ang yuta, magpatay man gani mga managsuon anang usa lang ka metros anang yuta kay gibalhin ang utlanan. Kiniha ay wa pa man maghuman hangtod karon, nangamatay na lang nagkiha. Hangol kay tag yuta, hangol kay tag properties, pero si San Antonio sa iyang kadato gihatag niya tanan. Gibinlan niya jutay ang iyang manghod kay paras kaugmaon sa iyang manghod nga babae. Pagsunod niyang simba, niingon man sad ang gospel nga iyang nabati, kanang gospel ni Mateo, "Ayaw mo kabalaka sa ugma." Do not worry about tomorrow. Look at the birds, look at the flowers, look at the weeds. Wa sila'y kabalaka pero giatiman sila sa Ginoo. Ah, pag uli niya sa ila, gihurot niya baligya tanan apil ang iyang iyang balay ug ang halin iyang gipanghatag ngadto sa labing kabos, gihurot ginyag hatag ug ang iya dayong kaning kuan, iyang manghod, iyang gipiyal sa mga madre ug siya milakaw ngadto sa disyerto nga wa gida bisan gamay aron magpuyo nga mag-inusara, magampo sa Ginoo niya, kay gibutang masanas Ginoo sa ni San Pablo ba to, kanang iyang letter to the Thessalonians, ningon siya, ang tao nga dili mo trabaho ayaw pakan-a. Ah, sige siya trabaho, manual work, aron siya mabuhi niya, kay na may sobrang gamay ang iyang kinitaan sa iyang trabaho pagbugwal sa yuta, ang sobrang gamay ihurot pa gid niyag hatag ngadto sa iyang mga silingan aron inig kaugma wa na siya'y gisaligan. Grabe, no? Hiling niya imong tupad ing namusunod kang San Antonio. Muna mag ginhawa ni mong tigo. Oh, na sa tinud-anay kining atong pagbaligyag slot dinhi, gitudloan ta mo nga maliwat-liwat mong San Antonio. Kana bang kamao bitaw tang mo give up og kwarta nga way pagpangayog baos, gawas lang sa baos nga masuod tas Ginoo. Kana ra man gyud ang gipangayo sa Ginoo. Ug ang atong dako kay kontra dinhi, ang gulayat sa atong kinabuhi, kini yung ka-attach nato aning kwarta, ka-attach nato aning mga properties. Kana bang panghuna-huna nga ang akong yuta, ang akong kwarta maoy mo secured sa akong future? Maunay gulayat sa atong kinabuhi. Ang tanang mga santos, apil na ni San Antonio Abad, San Francis of Assisi, San Vicente Ferrer, hasta gani si Santo Niño nga nahimong Kristo, si Mama Mary ug si Saint Joseph, wa gyuy single thing in this world nga ilang giangkon nga ila ug ilang panalipdan. Gibiyaan yung tanan. Si Kristo, hastang katapusang to sa iyang dugo, iyang gi-give up. dinhi aning kalibutana. Bisag patay na gud siya, giduslak ang iyang kilid, ning agas lang yapon ang dugo og tubig. Gihatag gyud tanan. Hubas gyud tanan. Ge. Ingna imong tupad. Gusto kang mahimong David? Sige, ingna. Na gusto ka mahimong David o Goliath? Ang mga tao karon nangandoy mahimong Goliath ay unsa man ang Goliath, kana bang dako ba, lig-on mo na, sige yung padako sa balay, siging padako sa kwarta, siging padako sa negosyo. Ingka ikaw, pader, sige lang kag padako anang kumbinto, sige lang kag panindot sa simbahan. Yes, mao ni ang atong pagbuntog ni Goliath, kay ang tag-iya sa simbahan dili sa Padersiano. Ang simbahan sa Archdiocese sa Sugbo, ang kumbinto, ang tag-iya na dili Padersiano. Pila na lang kabuan gikan karon one anis Padersiano dinhi. Di gay ko kasiguro makapuyo ba ko anang kumbintuha, makahigda ba ko anang kwartong, mga nindot nga kwartong gipanghimo nato, gidesign ni Monsignor Ting ang kahas. Nindot ra ba kay nahigdaan? Way siguro makahigda pa ko diha. Wa sad ko mangandoy nga anha ko mohigda para na sa simbahan. Kining mga yuta nga atong gi-acquire dinhi, why single meter ana nga ihatag na ring Padersiano, anha na simbahan. Kamo sang namalit og slots, wa say bisag usa na lang ka usa ka tiil nga yuta nga ihatag nga na ninyo, anhi ni sa simbahan. Pakpaka nato ang namalit sa slots. Yes, salamat kayo. Naliwat na ta ginagmay, naliwat ta ni San Antonio, naliwat sa tang David. Si David ni risgos iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa mga taga-Israel nga buot ng buntugon sa mga Pilistihanon. Nagkurog na ang mga Israelita kay di sila kabuntog sa mga Filistihanon tungod adtong Goliath nga purting lig-una. Nagkurog sila hasta ang hari nga si Saul mikurog ng luspad. Sa ato pa ng istorya, miputi ang, oh, ana, miputi ang abil. Pero si David, puwa-puwag naong bata, guwapo, sus, ano gunag mapatay. Kamo, namoy anak guwapo kayo. Saban, inyong panalipdan o inyong ipapatay anang buangon kayong tao? Saban, guwapo kay inyong anak ba? Wa maliwat ninyo. Guwapo kayo. Unsa man, imong ipapatay o dili? Oh, moingon jud ka, kaanugon anig mamatay. Pero si David, wa maanugoni sa iyang kinabuhi. Ningon siya, gigamit ko sa Ginoo, og kon gamiton ko sa Ginoo, ipagamit nako ang tanan. Mao na siya nagkompose anang kanta nga Psalm 23, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. There is nothing I should fear. Though I walk in the valley of darkness, I fear no evil, for you are at my side. In front of my enemies, you give me repose." Simna nga na, bisag ipalibutan ko sa akong kaaway, imo kong gitagaan og kalinaw. Oh, di ba? Mo na kanang nagsalig sa ilang bahandi, kanang nagsalig sa ilang kwarta, wa nay kalinaw. Ngano man, nabuntog na silang Goliath. Gipunggutan na sila liog ni Goliath. Pero kanang kusog ay mamalit og slots, way po panagana, kada sweldo mo palit og slot, mao na sila'y malinawon. Naibag-ong ni text nako karon, ingon siya, "Father, sakto gyud ang imong giingon na kining pag-give up sa tanan apil ng garbo mao gyud solusyon sa problema. Sa kadugay na namong wa magtagad sa akong asawa, iya na kong gisalikway tungod sa akong sala nga nabuhat. Sige kog paminaw nimo, Father, giangko nako tanan akong sala. Wa ko niadto sa akong asawa, gihunong nako akong bisyo. Sige kog palit og slot diha nimo, Father. Wa lang ka kahibaw," ana siya. "Sige kog hilak tungod sa akong sala." Og niingon ko sa Ginoo, "Lord, kung to itugot nimo, pabalika lang ang akong asawa nako. Ako na gid siyang panggaon hangtod ko mamatay." Pero wala na gid siya kasiguro. Wa kuno kaabot og usa ka tuig karon, few days ago, ni text ang iyang asawa niya nga magkita sila. Nya pagkita nila, way tingugay, ditso kuno sila ginaksanay. Sana all, no? Nindota, no? Nakaingon lagi siya. Okay na gyud kay mi, Pader. Nya iya pa gyud gibutang nga tumoy. Unta, Pader, di na ni mausab, permanente na unta ning ingon ani. Nya ako di siyang gitiksan. Ikaw ra gyud makadesisyon kung imo ba nang permanentihon o imo ba nang gub-on. Balik sa imong sala, guba gid na. Pabilin nga buutan atubangas Ginoo, magpabilin sad ang kalinaw o kalipay o kahiusan ninyong duha. Nabuntog nila ang Gulayat sa garbo nila. Isip banag asawa. Pila ka buok ron atong mga managtiayon nga nagbuwag tungod lang anang mga problemang emosyonal, financial, usahay social problems. No? Luoy kayo. Nabuntog ni Gulayat. Salamat sa namalit na tug slots nga nakabuntog sa Gulayat sa inyong kinabuhi. Ang atong SBF DAG niabot ng atong halin og 7,878 ka slots. Oh, pakpak. Salamat kayo ha. Naa pa ni 52,122 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang Healing Joy of Santo Niño or HJSN para nis atong umaabot nga Pista Senior dinhi sa atong parokya karong Pebrero 3 na nasa tay halin nga 3,768 ka slots, naa pay 16,232 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ato sang pakpakan ni. Salamat kayo. Kining atong SBF DAG muhatag ni og kalampusan sa atong gitukod nga kumbento. Kini sang atong HJSN muhatag sa ni kalampusan sa atong paghatag og pagpalambo sa pagdebosyon ni Santo Niño ngadto sa atong mga kapilya, apil na sad sa atong mga lima ka barangay, kay naa tay activity nga pang chapel level, naa sad tay activity para sa barangay level. Oh, di ba? Nga, ginagmay na tong paningkamot nga magkahiusa ta nga ang sentro si Santo Niño. Nya gamitan na tong kwarta. Naamtay kwarta atong gamitan kani ganing kuan ron, kaning kasaulugan sa Archdiocese. Sus, dagko kay ni gasto, mga minilyon binilyon pag itingalig atong totalon ang tanan, tungod ni sa ilang gugma sa pagdebosyon ni Santo Niño. Nya daghan man dinhi sa atong parokya ang di kaadto didto kay gawas nga layo-layo, mahal-mahal gyud ang gastuhonon. Mo na ato sa dinhing i-translate sa atong kaugalingong version ang gibuhat didto Santo Niño. Bisan lang og tumoy las kumingking, mo nang doon natay sinulog sa chapel ni atong gihimong contest. Pila sila kaadlaw? 9 days nga magsige silag sayaw didto sa ilang mga chapels. Nya kanus unsa man sa atong buhaton, 9 days pud ta nga mag motorcade. Inig motorcade nato, makakita tag lain-laing performances sa 37 ka kapilya. So 37 ka performances ang atong makita libot sa atong parokya kada gabi. O, di ba? Exciting? Kamong mukuyog sa motorcade, makakita mo og 37 more or less ka performances sa sinulog kada gabi for 9 days. Oh, wa man na buhata dito sa atong basilika, ato sa nang version dinhi. No mura mamugwa malipay. Ano ba? Nya inig ka February 3, inig pista na ay street dancing nga mag-contest ang lima ka barangay. Lima ka contingents, parokya ra man sa ning ato. Lima lang usa ka contingents ana, magkuan sila, mag ani sa atong prosesyonan, mag street dancing. Unya naasad sila dihay showdown. Oh, di ba? Nagtangag kini og gagmay mga premyo. Oh, gagmay lang ba ana, no? Ang first prize nato sa chapel kay pila to? 30,000. Nya ang diri sa ato sa barangay, ginagmay lang gud, 50,000 lang. O, di ba? Oh, mo na si atong mga ginagmay prizes kay ginagmay ra man sa ning ato, pero mudako kaayo ang atong debosyon ni Santo Niño og munindot pa gyud ang atong panaghiusa isip usa ka parokya, isip usa ka kapilya, isip usa ka barangay. Oh, di ba? Wa ginalipay kay, pero sige lang, manindog na ta.